them, fuck them, fuck them, fuck them. Hi everyone! Hi mga baday! So karoon na kami karoon sa GAISANO. Second day opening sa mga bayot. Ayun, pero naulaw ko, kaya na lang din tawag ko, ano ko muna, kurog akong bilat. Ay! Sa akong kuyog, kaya karoon kayo, naaday ko mga kuyog doon, mga, ganit sila ang katong mga 50-50. Oo. Oh, dahil guys, a lot. Hello po. It is palihog ng tanan. Palihog ng tanan, tagwanay na mga bayot. Palihog ng tanan sa baso, mabuluak. Murag hadlok pa tayo gunit sa baso day kay murag gunit nimo kay makabayad ka, ma'am. Ma'am. Kung feel na mo kay mga baday, wala dyan may feel na wala dyan may mapalit no. Kay gwapo kaayo mga tindiro bayot. Boyfriend! Isa siya. Choco brown. Summertime. Summer cake, hala. Summertime! Summer cake! Na may summertime doon. Oo, may summertime. Sunichito, ma'am! Summer siya ang gamitin ka ng buwan pang sa ino. Finishing. Marimarda yun. Romanelius. Palihog ng tanan. Uy, walay dildo diri. Walay dildo, palihog sa dildo. Isa ka oras na may tinuyok diri no, pero wala gyapon may dildo nga mapalit. Palihog lang tang tanan. Dapat naon ta na sila. Go go go. Go go go. Fuck them, fuck them, fuck them, fuck them. Yawa ang starting. Sud-sud mo ba dyan? Sa mga baday, atong mga kabaday, kinangita sila og ilahang masuot ng mga new bra. For them to use. Say hi to my vlog po. Say hi. Mabuhay. Welcome to Philippines Airlines. May ikaw ko, Juji. Magbayi na kaya ko ang mga omega pag sa una kay mukhaon mo sagutin nga gaabog. Hey! Tanan, maghikog ang bayot kapag ang PC. Mga baday, so unexpected ni siya nga vlog, mga baday. Kaya naabot ang mga animal. So ano siya, wala ko'y matabi, kaya dili siya. As in prepared niya pagka-vlog. Juma. Hey! Wala may taas na. Dala lang. Mga bisikleta na may na. Ay, di ba alam, mamalit ang bisikleta para sa itong bata. Hi! Say hi! Subo ni Charlotte. A few moments later. Ihog ng tanan! Bayot! Dali bayot! Hi everyone! Gunitin na rin, gunitin siya. Favorite family. Hi Inday! Ang tuloy. Kalay suba! Lahat yung giron! Asa mo?
Palihog ng tanan. Ding, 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 ding. Requesting all customers to follow your dreams. Follow your dreams. Dapat din tailahan mo. Dapat live show siya ang pagkakwas. Hello, maayong gabi, maayong bundag ka na itong tanan. So, welcome. Masa na ita punta na ita? Si Jilag kinaaw. Gaanad ko lo yung cakes. Ha? Hello, wala lang. Lucky. Nagso ang bata ba yun? Kabalo na siya na bata pa siya ba yun? You can tell me what's the way. Yes, Busino, get a fucking inom. Palihog tang tanan ng mga bayot, kaya wami napalit dahil ba nag-usta ba yun? Bisaya din sa tubangan sa So, paingon na may exit mga baday. Vlog ba yan eh? Vlog ba yan eh? Hay mga baday, so layo naman minsan guys. So karon ako magkuan akong ending na no. Salamat kay sa pagtanaw sa akong mga video baday. Wala pa gani. Hey. So Itiglang kasal! hi guys. So thank you for watching everyone. Please subscribe. Subscribe to mga baday. Palihog lang hapit ng December. Pinaskuhan. So bye. Tinggira ko. Thank you.